ang Ginoong Jesucristo naghimo ko sa kasimbahan, usara ka iglesia na bitaw na Mateo 16:18 nga ikaw Pedro imabaw ninda kong bato, tukuron ko ang akong iglesia. Wa man yun akong mga iglesia, wala man message tiyag mga iglesia. Akong iglesia naman. Ang iglesia nga gipasabot mao nang Kolosas 1:18 nga ang simbahan mao ang iyang lawas. Unya sa 1 Timoteo 3:15 ang simbahan mao pod ang balay sa Dios sa kalibutan. Mao na usar ka iglesia ang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo dili daghan. Mao nang mga pundok kalay nga pundok dili na matawag nga simbahan ang ilahang pundok, balay na sa ilahang founder. Kay balay na silang founder kay dili man iya sa atong Ginoong Jesucristo. Di ba putas sa buwan? Ang simbahan nga gitukod nila kanang pastor. Kay mo eskwela po ng uban ng pastor. Duha dagan sa founder. Mao na ilahang kuwan. O ngayon apartment sa ilang pastor. Mora na ang kuwan di ang kanang ilang pundok dili na matawag nga simbahan kay ang simbahan gihulagway man ni Mama Mary. Kay ang Ginoong Jesucristo si Mama Mary mao may gihimong nga sudlanan ba? Sudlanan sa lawas ni Kristo. Lawas sa Dios. Nahimong tao ang Ginoong Jesucristo, pinaagi ni Mama Mary. Mao na ang simbahan naghulagway na ni Mama Mary. Mao na ang pag-ila sa simbahan. Kung naa si Mama Mary, kung ang pundok nga nag-ila nga inahan si Maria, mao nang pundok nga matuod nga iglesia. Ang mga pundok nga nag-ila sa ni Mama Mary ba nga inahan. Kung sabay lain nga pundok nga nag-ila ni Mama Mary, ang Katoliko naman, pero man Katolik. Mao na yung mga ilahanan sa tinuod nga simbahan. Una, ang pag-ila sa tinuod nga simbahan, mao na to nga si Mama Mary nga inahan. Ikaduha nga timailhan nga sa matuod nga iglesia o simbahan na ay mga larawan sa atong Ginoong Jesucristo kay matuod man nga nahimong tao ang Ginoong Jesucristo. Pagpasidungog man na ang larawan gihimo alang sa paghandom sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Mao nang kada December 25 naay mga larawan sa Bilin. Kay diha man gihandom man ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo diha sa pasungan na adunay mga tulo ka hari nga nahimong saksi sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Mao nay timailhan nga naa ka sa matuod nga iglesia o simbahan kung naa kay makita nga mga larawan sa atong Ginoong Jesucristo. Dili man na larawan sa Dios, larawan man na mismo sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na mga timailhan nga kita naa sa matuod nga iglesia kay tungod sa larawan. Duha man ka Pasko ang simbahan. Pasko sa pagkatao mao na ang sa ulog sa December 25. Mao na December 25 mao na kanang larawan sa pagsaulog sa paghandom sa pagkatao sa Panginoon Jesucristo mao nang Pasko sa pagkatao. Og ikaduhang Pasko mao nang Pasko sa pagkabanhaw. Mao nang kay gilansang nagpasakit man atong Ginoong Jesucristo, gilansang sa cross, namatay niya, naputay larawan nga gilubong atong Ginoong Jesucristo, nasulubnganan niya napoy gilansang atong Ginoong Jesucristo. Mao na mga larawan sa paghandom, gihimo ang larawan alang sa paghandom og pagpasidungo sa atong Ginoong Jesucristo nga kita giluwas, pinagi siyang kamatayon sa cross. Mao na ang ikatulo nga kanang timailhan sa matuod nga iglesia o simbahan. Kada Domingo nagsaulog ta sa pagkabanhaw sa Panginoong Jesucristo. Kanang adlaw ng Domingo nagsaulog na sa kalipay sa Dios nga nabuntog niya ang kamatayon, pinagi siya pagkabanhaw. Kaya nabanhaw man atong Ginoong Jesucristo sa adlaw ng Domingo. Mo na kada Domingo ang simbahan magsaulog ginas kalipay sa Dios, nalipay man ang Dios kay nabuntog man niya ang kamatayon, pinagi siya pagkabanhaw. Mao na ang tao gidasig pod nga makighiusa sa Dios ba, musimba kay nalipay man ang Dios niya nang higayon na kay nabuntog man niya ang kamatayon, pinagi siya pagkabanhaw. Mao na nga ang adlaw Domingo pagsaulog na sa paglipay sa Dios nga nabuntog niya ang kamatayon, pinagi sa pagkabanhaw. Mao na mga timailhan nga naa ka tinuod nga iglesia o simbahan kay ang Ginoong Jesucristo may atong isunod kay siya Dios man nga nahimong tao. Nya mo to ikaupat nga timailhan ang pundok nga naa si San Pedro o mga apostoles.
Unsa man nga pundok na gidumala ni San Pedro ug mga apostoles? Ang Roman Catholic ra. Unsa bay lain nga pundok nga gidumala ni San Pedro? Nga gipasa ganin niya ni Pope Linus, niya Pope Clement. So ang tanan nga pagpasa sa mga Santo Papa naana sa nanay putay nga hantod naabot ni Pope Francis ika 266 nga Santo Papa si Pope Francis. Mao na mga nasay kutay bago na ni San Pedro hangtod nga abot ni Pope Francis. Wala hunong nga pagpasapasa sa kanang wala hunong nga pagpasapasa sa otoridad ba. Ihatag sa simbahan. Nya ang mga timailhan pod nga naa ka sa matuod nga iglesia o simbahan tungod sa pare. Kay ang pare mao man ang mga apostoles. Mao na ang mga apostoles ba? Sa maora na sila sa apostoles ba? Sila gihatagan og otoridad sa paghalad sa Dios ang pare. Sila na gihatagan og otoridad ba sa atong Ginoong Kristo nga pagpasaylo sa mga sala. Pinaagi pod sa pare nahiusa ang tao sa Dios. Kay siya may gihatagan og otoridad sa paghalad aron mapasaylo ang sala sa tao. Mao na nga og walay pare maglisod ta galuwas kung walay pare kay mo na importante man ang pare kay pinaagi niya na mapasaylo man atong masala tungod sa pare. Og walay pare dili mahiusa ang tao sa Dios. Kaya ang kanang Hulio Cares dili man ang pare na may makahatag na.